You can call me stupid, yes, you can call me sheep. You can say I'm lazy, you can say I'm weak. You think that using her would get to me, and if you're right then you're in trouble deep. 'Cause I won't break, no I know I won't wait. You're in trouble deep. But when it comes to her, you better keep it sealed. Don't you dare say a single word, or I will strike you where it feels. Wow! Woo! Kalami sa hangin! So init kayo, no? Feel na ginato ang kainit sa summer of 2023. Kani diri mga igsoon nga part sa ML Quezon National Highway. Wa na masunod ning yellow solid line tungod kay dunay construction diya sa Pikas. So kini diri kaning alin o kini one direction na kanino. So unlike sa pandemic mga igsoon, aduna na daghang mga bag-ong kasuruyan sa Lapu-Lapu, no? Labi na diri dapit sa Mactan New Town, and then padong pod og Marigondon. Even ngadto sa Paho og Basak, doon na po daghang kasuruyan. So doon na daghang mga establishments nga nag-open. So nindot na mga igsoon. Doon ay water tank diri nga atong gisundan.
Sig pangihi. Oo. May noon. Karon nga mo bugnaw-bugnaw ning daan. Alright, we're already in Barangay Mactan. So diya unahan mga igsoon mahimo tag right turn. And then atong sudlon ang Mactan New Town. And then after sa Mactan New Town balik ta. And then doon natin tan-awon diya unahan lang sa Mactan New Town kay doon ay mga bago diya nga arcade. Right, left turn. So tas kuan Mactan New Town. Wow. So tuyok ta. No, one round ta dire sa ilahang rotunda. Sama ra itong gibuhat ato atong miaging gabi eh. Nindot na kaayo ang dolphin fountain sa Mactan New Town magsuon. Sukad nga ila kining giayo after sa bagyong Odette nga tungod na damage ng fountain. Karon nindot na kaayo. Again, mo ra gyapon no, doon ay daghang mga call centers diri, mga IT companies. Then akong nabantayan pod nga naano po'y daghang mga kuan, mga restaurants. Di ay. Oh. Wow. Nanay Starbucks. Nanagay Kogi Q diri oh. Right, tunay mga hotels diri mga igsoon. Kining Savoy Hotel. Kani diri Savoy Hotel. And then doon ay bag-o diri mga igsoon kaning Belmont. Belmont Hotel. Hindot ni bag-o ni. Oh. Wow. Tuyok lang ta. All right.
mga turista, Korean. Diri ra good. Kani oh. Tarawa. Bago diri. Kita taga kani diri mga igsoon. Okay. Napod dari oh. Kani dia Korean nga grocery. Dan dari wala Chinese grocery. Grocery gyapon. Chinese. Alright, kuyugi lang ko mga igsoon ha. Lapos ta karon og Marigondon. This doon na may makita lain. By the way, kini dire doon ay food park dire. Kusog kini sila kaniadtong pandemic time. Pero kibaw na biya kakaron nga ang mga tao, syempre init biya. So ang mga tao ana nas kuan, mga mall, nindot rin ni og kuan kanang mga gabi Naana to sa Maribago part sa Lapu-Lapu nga doon ay daghang pod mga resorts and hotels. Napuri sumak diri oh. Korean restaurant. Okay, na diha ang Costa Bella o Maribago Blue Waters. Okay, so karon padung ta sa Marigondon. Nabuhi-buhi na gyud taon ang tourism sa Cebu. So sa atong pandemic close gyud tanan kaning mga tindahan ngani, labi na mga resort, restaurant, spa sarado na tanan. Karon buhi nagbalik. Murag kuan ba? Murag halwan nga mo hibernate ra, mutago na sa lapok, and then ang nanay tubig langoy na pud balik. Alright, so now we are in Maribago. Doon na ta sa boundary sa Marigondon, no?
Alright, liko na ta kani, padung na ta og Basak, and then balik na ta. Diri maigsoon. Bago ni diri. Andi gid nga bago, but siguro pandemic time or before pandemic ni open na ni sila. Then as you can see, mao gyapon ang Lapu-Lapu, no. Dunay daghang mga tricycle. Then during peak hours, traffic gyapon kaayo. Yaning oras di kaayo traffic. Kani po dire ay Times Square gyapon na siya, Mactan. Then same old Jollibee, although mura gi-renovate na siya. Kini may bagong kuan mga igsoon mall, ang kaning Quezano Grand. Dako na siya nga pagka Quezano Grand, no? Alright, agi lang ta og outlets. Kana diha outlets na diha, oh. Agi lang ta.